Cebu Governor Gwen Garcia mopadayon sa iyang pagsayaw sa sinulog sa SRP kinsa mipatigbabaw sa iyang debosyon ug kahiusahan sa One Cebu Island. Gipasalig usab sa dakbayan nga mahumana ang pagtrabaho sa South Road Properties sa dili pa moabot ang Grand Parade sa Enero 15. Samtang andam na ang agianan sa mga contingents o gitinguhang tapuso na lang ang dapit alang sa mga tumatanaw. Aniya ang report. Mupatigbabaw gihapon ng akong debosyon sa Señor Santo Niño. Kay nahibaw mo sa matag tuig nga ako gobernador, muhalad gyud ko sa Señor Santo Niño. Kini ang gipadayag ni Cebu Governor Gwen Garcia nga unang mipadayag sa iyang kahingawa sa South Road Properties isip bagong venue sa One Cebu Island Sinulog 2023. Karong tuiga mao ang ika-14 ka tuig nga pagsayaw sa gobernador sa Sinulog Grand Parade ug karong tuiga iya kining padayonon isip halad sa Señor Santo Niño ug ngadto sa mga Sugbuanon. Nang hinaot ako nga ang umaabot nga Fiesta Señor, kita tanan magkahugpong. Let us come together in unity and hope. Mga liupo sa Señor Santo Niño nga kanunay niyang panalipdan kining atong pinalanggang Sugbo, ang One Island of Cebu or One Cebu Island. Pit Señor. Samtang ipasalig ni Konsehal Jerry Guardo, ang chairman sa Committee on Infrastructure, nga matapos ang venue sa dili pa ang adlaw sa Grand Parade ug ritual showdown. Subsob karon ang pagtrabaho sa venue. Padayon usab nga gitambakan og filling materials ang lupa ug napunduhan og tubig ug ang lapukon nga dapit. Aspaltohon usab ang agianan sa mga float aron dili malubong. Gisimento na usab ang palibot sa amphitheater nga pahilunaan sa mga tao. Kaya pa ba ni Konsehal nga medyo dako-dako pa man ang trabaho, no? Kaya ra gyud kayo. Kani siya mo ni ang kaning gibako mo ni ang gianan sa mga float and saan man ni siya? Tambakan pa? Tambakan, makumpak ni namo, mas palto ra sa dayon ni namo mga ugma. Definitely among target gud by Friday pohon makumpleto ra gyud ni ang kuan dire, deliverables. Samtang gipasalig usab ni Konsehal Joel Garganera, ang chairman sa Committee on Environment, Natural Resources, Energy and Other Utilities, nga karon Domingo andam nang kagian sa publiko ang dapit nga lapukon nga mao'y gisiguro nila karon sa subsob nilang trabaho. Ang grand stage nato, ang mga present mga contingents, wala may problema. Kay pagsud gikan sa carousel, pag-agi diri, hanay man. Hanay padung dito sa gawas, balik na sa Dusayaw. Ang ato na lang mga spectators. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.